Good morning, guys! Magbuhat sa taog coffee. But today, gusto na ko warm coffee. Dili na ice latte, so magbuhat tag coffee. Oh, kanindot sa adlaw. Sunny day today. So, itong gamiton for today is coffee au lait, guys. Guys, cheers! Hey, you want coffee? You want coffee? Kasi kasita. Ako na palit kagahapon, guys. Dili kagahapon na gikuha na ko siya sa post office. Basic book. Then ako pa siyang i-install, guys. Basta na install ba ang tawag ano eh? Basta akong ipapilit pa na yung mga kailangan ipapilit. Daghan siya nga work. Abi na ko ready to use na siya ba? Hindi kasta. Hi guys! Lunchtime na. Uy, Diyos kong anak. Napasok daw siya. Padili ko kan concentrate. Ka? Bubu. Siya guys, ginisang kalbasa o kuan, nagsabaw ko kuan. Sana nilagang baboy. Nagbuhat po dai kog smoothie guys. Abubu. Mama pusa. Mama Hoka. Mama Hoka. Blosa. Eto sopa. Yummy? Yummy? Tita. Hi guys! Update, bago lang na yung mata si Astrid, 2:13 na, ganina nag-edit ko, so wala ako open ba kung kuan? Hindi ako open akong kuan zipper. Yeah. Moto kong update. Wala ko update ganina kay nag-busy ko og edit. Anyway, basig manggawas mi unya, na may kailangan paliton, toilet paper. So, hindi na ako kabal mo storya. Toilet paper. Oh, importante. Agmayo akong anak guys. Saman. Gusto ni mo grapes? Asa lang tuming grapes? Og imong Actimel. You want some Actimel? Naka-on ba ka tong microphone? Check na tong microphone. Ay, do not remove my microphone. Nak. Ay, do not touch. Masisira yan. Look bara. No, sir. Nagmaoy, sinaknakens. Nanda. Gusto na ko pakanuna ko na siya before may manggawas. Para dili siya magmaoy sa gawas. Me. Oh, yummy.
Okay, okay, okay. Here. Gusto da ito niya. Anyway, mo mong grapes. Akong hugasan sa. Dili ko ka-film sulod sa mga tindahan kay bawal mag-film sa mga tindahan nila diri. Siya guys. Hugasan sa nako. Importante kung below 5 years old inyong anak or 4 years old kay i-slice ninyo into halves ang grapes para dili masimba ko matukan. Gusto ka? Oh, ska mama fixa dit hål? Eta drawer first. Ay, dili siya. Magpaayos siya sa iyang buhok. Patiwason sana ko nag-slice. Oh, unya na. Uy, nanapoy nangutot. Dami ni siya nga grapes ba? Crunchy. Come. Sitahal. Lingkod. Spin. Ska jag spinn? Spin. Jag gör utan nät eller? Ha? Utan nät eller? Utan? Utan den här påsen? Aha, okej. Det är okej. Men din också eller? Ja. Sorry. Di kay ko kabalo mag-style og buhok. Nga magsilapid sa lapi, di ko kabalo. Anyway, mo na yung gusto. Tayong magagawa kasi magmaoy. Magmaoy na siya, guys. Kay toddler, di pa na sila kabalo mag-regulate sa ilahang emotions. Big emotions. Ayan. Di ba? Sa Asian Mart sa mi, guys. Kaya mamalit may kimchi. We love kimchi. Dinganahan ko itong kuan ba? Kimchi stew with spam. Wala yung spam dili, pero nami kuan murag sausage niya, murag spam yang lasa. Right? Wala kasabot akong wala kasabot akong partner ko akong anak. Ayun, nagkaulan na. It's raining. Wala may nagdalag raincoat. Sige lang. Katry magdamgo, guys. Kanang namo sa lugar ba nga non-existent nga lugar. Then it feels so real sa damgo. Murag kanang lugar ba murag nag-exist or futuristic ba or nagdamgo ba ka nga naka sa laing planet. Basta kuya okay mga damgo in a way. Kanang dili ra basta-basta magdamgo lang tano kay ang damgo daw na meaning. Na daw na siya gipasabot or message sa imong life. Pero sa mga kabisayaan kuan ka nang magdamgo bitin kay pasabot daw kay na daw kuan traidor ana kay bitin traidor. Nung sana ba akong accent traidor? Tama ba? Anyway, you guys know what I mean? Oh. Kano ba? Alas 3. Feel ko ba kanang permiti ko nagadali. Hapit na pod alas 5, hapit na pod alas 6. Patulog na pod si Astrid. Matulog na pod ko. Murag feel na ko ba wala kay ko nabuhat. Dali na kayong panahon. Dali ang oras. Isipon ko, Diyos ko. It's not a good sign. Murag alanganin, mag-ulan o
Murag dili, murag something like that. Anyway, di mo maghinay tao kay na mga tao ba magkuan electric bike. Ya, dili ba na sila mag-brake. Usay diretso ra na sila drive. Uso kay na diri sa Europe electric bike. Og electric scooter kanang mag-ana lang magtingdog dili wala na kay kuan. Sa tawagan ay pedal wa na pedal. Looy, kaulan nun man. It looks like it's gonna rain. Mag-focus ako guys. Basta mangitag parking, mag-focus na. Ay, wala space. Dili daw. Let's see. Uy, may Tesla. Wait, perfectionist. Biya ko basta mag-kuan. Parking na. Char, perfectionist. There we go. Magbayad pa ko sa parking pero via phone na. Padulong nami sa Thai store. As I said, mamalit mi og kimchi. Og siguro Dutch Mill og Yakult ni Astrid. Okay, nasa sila Yakult og Dutch Mill. Ning ganahan si Astrid din kailangan niya kuan more energy kay hyper kay siya. Ano siya guys? Sulod na ta. Oishi. Parat daw ning kuan garlic so kadina lang. You can make Asian store. Imbis kimchi na paliton, dili na kimchi. Anyway, may magbuhat ko hole. Kung ano siya, gani? Seaweeds. Then with avocado oil para mas healthy. And then, oishi! Spicy version. Ganahan akong partner ani. Then naman kong pak choy. Oyster sauce, likamki. Mano kong fave na oyster sauce. Then ang kimchi na to. Nga maura unta atong toyo. Tapos, susan siya, pickled greens. Gikan sa Thailand. Favorite sa akong partner. Side dish na niya. Dayon, crispy fried, the original kay parat daw tong kuan, katong garlic nga flavor. Then, pork floss. Try na ko na ipakaw sa kong anak with rice, and cucumber. Tapos, Yakult, duha ka buok. Na siya, guys. Tapos, kanyang ginger candy, niya kani with mango flavor.
bonito, saan eh? Dashi stock, day. Dashi stock powder. Then, enoki mushrooms. Plano na ko na i-wrap with bacon. Then, i-fry na ko. Yum, yum. Then, duha ka buka klase nga sweet potatoes. Ano siya? Purple sweet potatoes. O katong white nga sweet potatoes. So, gikan mi sa laing tindahan nga ganina. Pangalan na to Rosta. Then, dito ko nagapalit og mga detergents, mga toilet paper. So, namalit ko kuan dishwashing. Sa tawag ni? Dish placemat. Dili na ako ginapauga mga plato, mga baso. Then, kani para sa kuang sakyanan. Sa na eh. Sa tawag na? Windscreen washer fluid. Yan siya, guys. Then, panglaba, varnish, pangpatanggal sa mga stains. Para to sa color, kani para sa mga whites. Para maputi ang white. Then, pang sabon ni Astrid. Tapos, Halloween na. Soon. So, naman kong KitKat. Pang bata. Then, ingon na siya, guys. I-open ako. Higutom na ko. Kanang, na siya yung mga kwan ba? Ano, Dracula. Kanay, Frankenstein. Siya, guys. Para sa kong anak o para sa yung best friend. Then, yung shave, pang shave. Sa mga tong kilikili o mga other parts of our body. Then, toothpaste, toothbrush ni Astrid. O, dishwashing liquid. Maruto tanan, guys. And, yeah.